Entrada diha badi ay stilan na napunta aning Bisaya na to ba. Karong adlaw magpina-bite king atong tirada ba kay para luto-luto ba. Suya na kayo ko anong bite king na bukang bibig naman sa akong uyab oy. Kinsa man day na sakspan ako dito ba comment mag I love you dito oy unsa man ni baby boy man bite king oy nga saba ako sa yaay syempre anak ko nganong crush man kadiya nga ako day dili day ko pwede mag bite king lutuan bitaw natog merinda karon be para maundang ng bite king na niya be syempre karong adlaw kita si kagat hari no pang rich kid lang mo ganang English kita mag Tagalog daw kay pobre ta so karong adlaw mga buddy lutuan ta mag merinda nga lami pa kayo kisa sa inyong mga uyab no wapod ko kabaloon si tawag ani pero kita nako ani sa Facebook sundog-sundog ragod-agod kanay mga buddy sundugon ninyo ning recipe ni buddy malimtan jud ninyo yung mga uyab makaingon jud biyaan na nako ni akong uyab oy kay lami man day kayo ning merindahan so katura gislicean ang cream bread gislice ang cheese syempre slice pod natong hotdog para mulapad murag ilong nimo nga lapad kaayo sorry lapad pod day kog ilong guys so kanina humlad lang nimo na di ano para lapad na kaayo ba pwede na si butang di unya sa tinapay nya napod tay mga ham dire guys no mga barat lang gud ni siya nga mga ingredients oy dili na nato i-mention ng mga brand nila oy haya-haya pod ninyo ay malibre inyong endorsement so katura guys struggle kog binisaya karon no kay syempre Ilonggo biyata nyate ra so kanina sindihan na nato ang dapat sindihan ibutang ang dapat ibutang tanawa ra gud ninyo mga video gud mga bright bitaw mo oy sus na lang so kanay guys optional ning pagprito no pwede ninyo dili pritohon pero lami jud maprito para luto ba dili biyata amerikano mo kaunog hilaw lain hilaw man atong kaunon gud nganong guys man ko bite king man day no ay unsa to kagat hari day no so akong itawag sa inyo mga migoys kay Ilonggo man ko Ilonggo pero nganong isog man kay tono ni oy so kato na guys first layer butangan na to mayonnaise or unsa bang dressing inyong ganahan diha kana ra itaplakera diha manbot nga na to cheese no kaning cheese ni gatunaw-tunaw ni siya kung mainitan katong kuan ba mag melt ba ambot unsay tawag ana pag gustuhin ninyo yung ginhawa unsa nga cheese inyong butang unya butang nimong ham unya taplakan na po na to bread na naay mayonnaise guys no ay migoys day unsa man ning kagathari ni kalimot man ko tapos syempre mga migoys overload na to nagmeat unsa na lang rich kid biyata ay pobre day kagathari man ita unya taplak na pud mog cheese tapos syempre top layer ninyo katong bread Japon na naay dressing unya mangita na mo diyang pwede ninyo gamiton i-flat ninyo murag flat sang ilong ninyo ba so diskarte na ninyo mga migoys so nata diri sa hotdog na pud nato no mao gyapon tiradaha ing ato ra gyapon pero pulihan ninyo hotdog tong meat ninyo na ham butang Japon mog dressing syempre kung para lami kayo ba para malimtan ninyo yung mga uyab pero pwede ra gud ka magmerinda nga dili limtan ng uyab oy di ba achacha so kaning ikaduha nga hotdog mga migoys akong gibali kay para pag slice unya mabahin siya ba tapos syempre ang last layer same lang Japon cheese pero kauna na to gamay kay para maglami siya nganong lami man ko oy ay ang cheese day unya kanina itaplak ng last nga bread para ready na unya lutoon mga migoys okay ba nagets ba ninyo so ato nang i-flat Japon no kay para murag ilong ninyo nga mga flat pero atik lang mga migoy sa ingnon ninyo nga palaaway kayo ning kagathari unya si bite king dili ra ba palaaway so kani migoys buwa ka lang inyong mga itlog butngi og asin gamay unya butngi og gatas pag gusto mo unsang gatas inyong gamiton diha ayo ra tong gatas nga gikan sa tutoy yayati mo tapos syempre paspasan lang ninyo og batil diha human ini gwapo ng texture yayati rich kid kay texture ba inyo ra na siya murag banlawan diha para mag-coat siya ba coated bread ba wa man gugoy alamang ani mga term aning luto-luto ba pero kabalo ko magluto mga migoys hilig man gugog magkaon gud basta hilig gani magkaon kabalo jud na no syempre kalami magkaon oy so pati inyo mga hotdog ihuluman lang gyapon ninyo sa inyo mga itlog nga gibatil ganina bahala na mo mga migoys sa kamo na bahala ang mga tirada ninyo diha basta ako ingani akong tirada ayaw po nang puro tirada ha dipinsa pud usahay oy para dili mapakyas inyong mga trabaho diha ba para di pud ka merinda og di mao oy so ready na mga migoys no ato na sindihan atong pan para magluto-luto na tagsugod babot nga na nato nagbutter di ato na tunawon na kanaing anaan ninyo humuta ning butter no unya butang na nato diha no atong kalayo ana di kayo kusog para di mabatok basig makakaon man tagsunog ani mahibaw-an man ninyo kung luto na kay gwapa na kayo kana gwapo pud na oy kagat king na migoys so kanina tan-awon nato no kung luto di ba perfect kayo no mas perfect pa sa imong uyab nga perfectionist so sa pagluto ani mga migoys magamit yun ninyo inyong pagkahimantayon kay bantayan man ninyo ning tinapay unya pwede niyo sayawan na kay para magsiksi pod siya so apilan ninyo tong kanto-kanto migoys na para murag coated jud siya ba di ba perfect
perfect kayo kalami ani oy mas lami pa man sa kuan unsa na may merindahan Ato ang paambakon atong hotdog na pod no para maluto atong hotdog nga hilaw. Butang lang diya same procedure o di ba? Pakyut-kyut din gamay para mag-kyut pod inyong niluto. Pag paminaw ninyo na luto na hulbutan ang hotdog diya oy kana gyapon lutoon ang gilid. Ana ra mga tirading mga migoy sa so sundugan ninyo ni lami kayo ni pakaon sa inyong mga uyab sa inyong ginikanan sa inyong mga maski unsa oy. Kung wa mo'y trip ilutuin ninyo inyong mga hayop diya sa inyong balay. So kanina mga migoys no moment of truth giuna na ko ni slice ning hotdog lami lagi oy hotdog overload pati cheese oy so naana pod diri sa ham stala lami oy luto tayong ani oy kay magmerinda na pod ta ko ara ning humanon og slice kay magmerinda ta sa gawas so naana atong finished product mga migoys na wow lami jud ani oy so wala ko kabaloon sa tawag ani kamo nay bahala pangita diya unsay tawag ani no basta ako nagluto lang og merinda kay gigutom ko may gani dagan ing ani sa sulod sa rep ba kay nakabuhat og merinda tapos siyempre mga migoys no atong merinda nga lami paraisan pug lami nga irim nun as usual so akon ra ning kaunon sa iyong atubangan para maglaway pod mo ambot ra pod kung maglaway mo sa aqua o sa merinda pero atik ra na mga migoy sa merinda ta oy lami oy luto na mo unsa pa inyong ginahulat diya pagpalit na mo sa palengke nya lutuan inyong mga bata o kung kinsa man inyong gustong lutuan diya basta ako lutuan ako akong sarili karon kay ako ra may isa diri sa balay no pero promise mga migoy lami kayo siya sulit kayo no overload sa meat overload sa cheese lami lagi so wa na ko'y pakialam sa akong nawong di ano kay di man gyapon mausab pangit ra gyapon tapos siyempre mga migoys kani jud inyong ipares diya kay lami jud kayo ni sus na lang sakto kayo ogma weekends na lutuin ninyong merinda inyong mga kauban diya sa inyong balay oy or inyong mga barkada tawagan ninyo babush dito lang ako ako asang i-enjoy akong merinda oy kay ako rin maghurot ani maglisod bud ko oy joke lang magbilin bud ko siyempre sa mga kauban ako dire ingnon pa lang nadalo kayong kagat king babush